Sa probinsya sa Leyte, usa ka third-year criminology student nga usab-sab ka drug surrendery sa Uplan Tukang sa Dakbayan sa Ormoc nasikop gumikan sa paghupot og shabu. Ang mga operatiba sa Police Station 2 mipahigayon og bypass operation. Pasado alas 4 sa hapon atong Lunes sa Purok 1, Barangay Dayhagan, Ormoc City. Giila ni Police Station 2 Chief Police Captain Jose Alcera ang dinakpan nga si Ariel Cabudol, 21 anyos, nga taga Barangay Monterico. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang tulo ka plastic sachet. Sa ginudahang shabu, 500 pesos nga marked money, usa ka 1,000 pesos nga posibleng halin sa iyang pagbaligya sa illegal drugs, ug usa ka single motorcycle. Wa mo luwat og pamahayag ang dinakpan kalabot sa mga illegal items nga nakuha gikan kaniya. Magatubang si Cabudol og kaso gumikan sa pagkalapas sa Section 5 ug sa Section 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Law Against Illegal Drugs of 2002.